Hello mga listeners, mayong gabi aso ang oras hapit na alas 6 sa yung kagabion mga listeners o upay paghuman sa misa alas 5:30 hangtod alas 6 mga listeners na. Ug karon mga listeners, mag-upload ko sa part 3 sa langit ka kilat ko no. Ya, ngit man. Kita taglandag mga listeners. Okay. Watay background. Nyet mga listeners. So palandag sa tali dapita. Yan. Well mga listeners, pasensya kayo sa ano? Aning request, ning comment dahil si Ma'am Bill dahil no. Comment siya og kanang ngit-ngit diri mga listeners ba. Ning comment si Ma'am Bill og i-upload ko na tong kuan kanang sa tong drama ha, Virgin no. So mayog pasensya Ma'am Bill no kay balo naman ta nga stricto na kayo ang YouTube ron nya delikado og Marius content ba yun mga listeners no. Mayog pasensya no sa mga ning request aning Mary Jane nga drama ba no. So nasugdan naman gud ni kuan radio drama Bisaya. Okay raw tag pang delito niya kay aron masipti pud ta og mo upload ko sa mga drama ba para sa may buntag pa kang moabot no. Kuan man gud kay taas magud siya agi pod nya walang matiwas no. Diya kay ug ako nang i-upload dako magposibilidad nga Marius content mga listeners no. Kay na may nakauna og upload naay posibilidad nga Marius content jud ang maong drama kung ako gid siyang i-upload. Pero ug ako sang soyan duhara ka paingnan mga listeners no. Pwede maokihan depende sa diskarte pero dako yung posibilidad nga ma-detect yun ang maong content mga pareha ba no. Si amiga drama dahil nga na-reuse content man tungod siguro pod kay naay kaparehas niya no. Nag-upload og mutya ni Baliling no. Maura ba ang drama no. Taas lang tong kang kuan kang Bisayang Sugilanon, taas lang to ya ha. Murag tag-upat ka oras tulo nya kang amigo minugbo lang pero pareha ra man gud muna nga lisod mao ginay usa sinungdan nga na-reuse content pud si amigo no. Nya lain pa nga akong naobserbahan mga listeners aning Marius content usa sa sinungdan kay kining makita ganin ni YouTube nga murag kuan ba low quality mohang video makuan sa YouTube sitawag ganing ma-detect ba nga murag kulang sa effort nga na no mga listeners. Muna nga pasensya kayo sa uban nga ming request sa mga drama no nga nay kapareha. Pasensya kayo kay dili gyud ako na siya ma-upload no. Lisod kayo sa reuse content mga listeners. Mo ginay peligro sa reuse content kanang magkapareha. Unya ako sa share ang akong idea no nganong ma-reuse content no. Kanang dagha copyright sa drama. Copyright music ba no. So usas na obserbahan ako gina nga ma-reuse content kanang copyright music kay balik-balik ba ang music sa drama nya ma-detect na sa YouTube nga reuse content jud kay balik-balik man ang music no. Muna siya pud usa sinungdan na obserbahan ako na kay katong nag-upload ko sa langit kakilat ko wa koy kapareha pero na-reuse content japon tungod to sa daghang copyright sa music mga listeners. Okay, wa man koy laing masanginlan kay wa may laing nag-upload pero nganong na-reuse content ko ba sa maong drama tungod sa mga music nga daghan kayo copyright no.
love story. Muna siya ang hinungdan jud mga ka-listeners nga Marius content, no? Muna ang why support nga vlog pud ang ako ang John Kent Anuta sa drama kabalo naman mo diretso ra na way vlog ba, no? Nga istorya. Di ko mo istorya dito na intro nya drama dayon. So daghang copyright nya why suporta nga vlog. So Rios content ang labas, no? Una nga pasensya kayo sa mga uban nga mo reklamo nga taasag vlog sige lagyaw-yaw, no? Ngay tag pasensya na napita kay di kinahanglan man pang support ba kay daghan ba yung copyright ning drama ha? Kining langit ta kilat ko daghang copyright. Muna nga pasensya kayo utangan yung vlog, no? Gibalhin na to diri sa Jan Radio kay para tawagan ning parehang ang content ba nga na yung vlog ba, no? Magic vlog sa sinugdanan. Ya di na lang ko tason mga ka-listeners, no? Kay gabi na so paminawan ninyo ang part 3 sa Langit Ka Kilat Ko. Kumusta mga higala? O karon sa laing sumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. We don't care. We're driving Cadillacs and our dreams. Everybody's like crystal, baby. Diamond daytime beach, jet planes, islands, stars on the golden. Luwala sa musulod ako sa kwarto. Wala gali siya mag-ilis. Unsa ka kung ako siyang alsahon paingon sa kwarto? Unsa ka? Bisan ko sigani siya pero natuog siya karon. Madaog sa tingalin nila ako siya. Unsa sa kakalawang ang ipagkatawag. Magkamatkon ka siya kung akong hupuon ang isunog. Aron ilisan ang pagkatawag. Palagpagkat siya kung ako siyang applyan sa akong Tinder loving style. What's the style? Tinder loving style. Unsay mo ba aton? Oh, kalma lang, Luisa, kalma lang. Ako buta kang pukawon aron pabalhinon sa kwarto. Pasensya na. Nakalitan lang ko. Nalimungawan ko. Wa ko makabantay nga nakatuog di ay ko. Buntag na di ay. Kadlawon pa. Nagkabatamang ko mong gipagitati ka. Balhin sa kwarto. Pag-ilisad kay gahapon pa na yung gisulog. Anin lang ko sa sala. Hindi naman siya kumakabalik dahil katog. Tanaw lang ko sa lidaw, di ba? I-check lang ako akong email. Tingalig may mga importante. Sige na, balhin na sa kwarto. Gusto kang magkape? No, ay napagtagad ako. Tiwas na katog dito, sige na. Okay. Animal. Kulpaan ako eh. Abi na ko gina siya kong balian. Daliar na kawarwaras ka mata. Pasensya, Angelo. Pasensya ng yun. Makabaos ka na lagi ng upayana. Tarungan ang yun ang iyong acting. Hangtod. Ngayon mo na siyang masuot sa iyong laang. Puang nga eh. Maayo ka di kinakailadayon ko nga siya. Ug wadayon ko mo atak. Balik ospital na sa dun tatong kagwang. Tako man sa din iyang kwarto. Karon pag ko makasodok ng dominium ta. Nindot man sa di ay. Mura gid og bahay nga may usa ka kwarto. Pero mas nindot gid ang penthouse. Hinuon. Sa picture naman sa ko nakakita. Wa naman sa dinuon ko dukaaw eh. Murag dili naman tingali ko makatuog og balik ani. Mugawas na lang ko. Unyanig ka alas 5:30 para maganta mo pamahaw. Namalit mamig mga lutuonon. Sa ato pa, pagpaluto gid siya nako. Kahumot nga to sino? Nagluto siya. Kamao siya muluto.
mata niya. Ready na ang pamahaw. Sugod ka ron na. Mausap na yung pag-ilan ako, Eloisa. Kung sa'yo hinay, masuod ka ligod sa kulang. Huwag kong mahitabo na ka. Diyan ako magkabaos ni mo. Oh, Pasensya na. Ako na diha. okay na. Pasensya. Pasensya lang, nagkabat-nakatingalan sa kahumot sa tusino. Ang tinuod, wala naman ko makatug og balik good. Ang akong plano nga magluto ko pamahaw mga alas 5 mitya. Pero nauna naman ko nimo. Kamao di ka musina? Oh, siyempre. Magpuyo ka na og sulo. Labi na sa ingon ini nga kondominium. Angay lang yun nga magkamaog kang musina. Kaya kung dili, sige, lag-order og pagkaon. Puol na kayo. Mausad. Bisan huwag ka mangutana. Nagkakwasab ko sa talit ni Mama sa pagpangusina. Wala ko mapursuog career sa pagpangluto. Ah. Magkugang ko dyan sa roasted chicken. Nadali sa pagpanghambog pero pwede sa ka panghambog. Pwede ikaw na yung magtuwa sa bread. Nasa kabinet ang toaster. Okay, pero tudloy lang una ko ha. Huwag mo gud sa amo good. Ah, okay. Kana. Kana. Mo na dia. Nakakita naman ko ini. Pero wa pa lang ko makasuway og gamit. Oven toaster pa lang ang ako nasuwayan. Sa yun na kanit ha. Haunon ko na nito sino. Okay. Kining stove, nagkasuway na kayo ni? Oh, nakasuway na ko anang induction stove. Mao ba? So, way problema sa pagluto. Pagkiton ti kaon sa paggamit sa bread toaster. Uy, kisa man na nawag na ko ini kurasa. Palihog ko sa cellphone, tuwa tupad sa laptop. Oh, okay. Di mo cellphone oh. Paspasa ko di mo. Uy, si Mama man din eh. Hello, Ma. Kasayo ko di mo na nawag. Pasensya na, Angelo. Pero bago lang yumigikan si Ayesha paingon diya sa syudad. Oh. Pasensya, gyud nga nakadisturbo ko sa imong pagkatuog. Okay na, Ma. Nagbatal man sad mi. O nag-andam na service para sa mong pamahaw. Mao ba? Sa ato pa, nagmatanaw sab si Eloy? Oh, unsa man, magigsulti ka? Ayaw na lang. Sige, pamahaw na mo. Igura ti kang gipahibaw-bahin kang Ayesha. Okay, Ma. Sige, Ma. Bye. Okay. Proceed at toaster. Palihog lang kong plug. Okay. Human na. Asan to itong bread? Naara. Okay. Tagay ko gusa. Kita nawa, ha? Isuod lang ni mo ni siya rin, dayon. Iman siya pisliton pa ubos. Okay? Na. Then, lisuon lang ni mo ang knob sa imong gusto nga pag-toast. Na. Human, magwata lang ta. Nga mo pop out ang toasted bread. Ana radi ay? Ay! Hingana radi ay? Mapawa na di kalipay ng bihana. Pwede ko mo suway? Okay, wala problema. While mag-toast ka, mag-andal mo sa coffee. Asa man, mag-coffee ka ba? Okay ra. Okay, sige. Ay, nahilap ting toaster, ha? Tudluapat ka ron sa oras paglimpyo. Sige. By the way, manlakaw tayo ito, Plak. So, pangandam lang sa niya. Okay. Maya, tibaralukos ko mga meals. Then, maligo na ko. Okay. Lord, salamat ha. May tagingon ini kang permi. Wa mi away. Pero, dili lang githapon ko mo kumpiyansa, Lord. Mas maayo nang mag-amping aron makasiguro. Yan lang magkalakaw yun eh. So di pa mabot siya isa. Magkalangan nagbubihanas kung plano kong ito isa. Tingnan mo yung pabulin yaso para plano. Tulad ng bihana. Kana ang bigil ko tungkutan ng may tao.
Nagkasugod ako. Ako nag-isakripisyo ng kung kukunin. O di mahimo mo palpak ni. Dili mahimo. Shit! Wait daw! Wes, maghuwat na sila pagbalik. Mubalik mo gito ba? Tanawon ta lang kung makagwanta pa itong babayhan nga duhaming ikauban ni Angelo din eh. Tanawon ta lang! Labing siguro. Tuwa ito karoon sa kundo siya isa. Okay na. Mag-enjoy na ito siya dito. Pwede mangutana? Oh, sure. Asa na ita? Muhapit na ta sa opisina. Kaya doon ako ipirmahan ng mga importanteng papilis. Then may tanaw tang bahay. Then mamalig ta sa asyenda. Okay. Habi naman rin ni Muhammad mong bahay noy. Uy, gamay na lang yoy kuwang. Lagi. Ang ngayan baka kung upuyo ining baya. Uy, nga nagong dili. Ang ayan ka, uy. Kumara na baya mo si Madam Viola. Oo, lagi. Patay pa. Nga na nang hupang kaglawang, uy. Luigi, ato lang niya. Unsa man na ba? Ayaw bi pagsaba ni Mariam Viola nga misukilon ko nimo ini, ha? Uy, ako pa masaligan yung kuno. Sure, yun noy, di ko musulti. Bahin sa unsa lagi na, uy. Uy, hala no. Ikilig lagi ka, noy. Ay, di nalang tingali ko mo padayon og sulti ni mo, ay. Murag ipati magkauwaw. Sopa ka dihan, noy, uy. Sulti na lang, good. Ikilig ba yan ka, oh? Namuwag yun ang imong upaw. Hala, namuwag na dyan kayo kag maayon, noy. Sorry ni ha. Ayaw kasukon ako, ha? Eh, di nalang yun lagi ko padayon og sulti ni mo. Sungugan ka man di, ay. Hala, noy, uy. Nagkahibaw naman gud ko about ninyo. Ha? Uy, noy, gisultihan kong madam about yung mga kagahapon. Ha? Hala, uy. Habi niyo malugwa imong mata, noy. Bitaw, noy, uy. Ayaw kabalakan, noy. Ato na ng secret. Unsa may gisulti ni Viola nimo? Ang tanan gyud. Actually, noy, di ko sure ha if tanan ba gini yung bitog anak ko. Basta kay, mato pa ni madam, nanguyab ko na kaniya. Maong, gipahawa mo siyang mama. Bata pa kuno kaayaw kaadto nga time, noy, mga 2 years old. Ha? Joke na, noy, uy, ikaw ba? Mga 12 ka kuno adto nga time, or latay 13 ba? Unya siya, dagan na. Tinuod na. Luigi. Pero inigsuon naman sa gid kuno iyang pagtan-aw ni Munoy. Uy, kay wa ko siya igsuon. Ikaw naman kuno kanunay niya ikaduwa. Oo, lagi. Inigsuon na yun ang iyang pagtanaw na ko. Mangon masag kaniya noy. Uy. Age doesn't matter, man gud unta. Wow! Kay ba sa di ka anak noy? Kay baw sa doy. Pero mao lagi. Age doesn't matter unta. Pero usaon nga, langit og yuta man sa pang-among kahimtang. Mato nila. Ako dili angay nga magmanggad sa iyang tugma. Ano noy? Uy. Padoon naman jud kag pangharana anak noy. Uy. Murag wa ka man jud ka get over. Wow! Kadako sa mga bahay ini nga subdivision. Kinsa man kaya mong anhiun? Lainan man sa kumangutana, uy. Doon ta. Mangutana lang gid ko. Kinsa niya itong gianhi? Oh. Okay. Wa ko to ka. Tara. Oh. Oh, Unsa ni? yawi. Oh, lagi. Pero para asa ni ba? Dili ba obvious? Nga para ni anong baya? Ha? Inyo ning bay? Atong bay. Ha? Ala, sorry,
sorry. Ako na. Sorry, kid. Nakalitan lang ko. Actually, di mo tanin nakipakita ni mo. Pero ako siyang nahuna-huna. Nang dugay-dugayon pa man, di ba? Welcome to your beautiful home. Actually, wapag hindi mo human. Nakakita ka, wapay kural. Muragang sa likod, wapasad mo human. Pero ang susod, human na. This is a 5-bedroom house. Way labot sa maids quarter. Wapay mga furnitures. Kadako ining baya. Sa ako nagingon ato ni. Ako nang ihatag nimo ang tanang katugod dining baya. Pero... Pwede ka magpa-assist kang Luigi bahin sa interior design. Kada kung may gusto kang ipausab. Kapil sab sa mga furnitures and appliances. Ikaw rin bahala. Todd, may ihatag ko nimo. Ha? Unsay? Debit card. Mao na gabita ko doon na kay muhunaw na ang paliton. Doon na 10 million deposit. Dawa ta. Dili lang ko. Mas maayo na kaysa cash. Ang cash mas peligro. Angelo, Di ba sa sinugdanan ging nanti ka? Nga isip Mrs. Montalban. Dagang ka niya mga privileges. Then, this is it. Angelo, Gawas pa. Di sad pwede nga silang higayon nga ako pa mismo ang paggawas og kwarta kung may mga kinahanglanon. May mga higayon gawa ko. So, as my wife, ikaw na yung mahimo ini. Tigali, na-overwhelmed ka lang sa amount nga akong dimension. Sa tinuod lang, gamay ra na. Kung magsugod ka raon niyang pamalit sa mga kinahanglanon din makarealize ka raon niya nga gamay ra din ang kantidad. Dawa ta. okay. Todd, I think ang una nung paliton, gamit ka ng debit card, maong imong pitaka. Ha? Sorry pero Mrs. Montalban ka na. Ayaw na gamitan ka ng pitaka, okay? Okay. So, okay, come on. Let's check the whole house. Iyang gikupta ng akong kamot. Nakatugti ay ko. Angelo? Babe? Angelo? Babe? Wait, wa pa siya mabalik. Wa pa sila mabalik. Bullshit! Bullshit! Angelo! Pauli na! Asa naman ka? Angelo, ano mo ba nagkibuhat na ako? Gano man? Hindi mo ako kamanunta ka ikaw lang ang lalaki para na ako. Hindi mo ako kamanunta ka ikaw lang ang akong gimahal. Ikaw lang ang importante para na ako. Pero gano'ng giingon mo ko ni mo ini. Gano man. Musugot ka lang nga mamahimo kang kabit. Wa na ba di ay bili para nimo ang imong kaugalingon? I don't care about myself anymore. All I care is Angelo. I want Angelo in my life. Angelo! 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 Okay na ni. Duha ka cart nga groceries. Daghan lagi kaayo ni. Namalit pa man tagahapon. Dito ra to sa kondo. Okay ni. Dadon to sa asyenda. Ug ang uban, atong ihatag ni Tatay Paing. Oh. Hey, may problema? Ha? Wa. Mama na ang imong gitawag ni Mama Biola, di ba? Pues, angay na sad. Nga Tatay Paing sa baga ko itawag ni tatay nimo. Sige na. Ikay tuod na ako sa card. O ako sabi ko sa. For sure, gaano kay na nimo? Way problema. Okay, ato na ning bayaran. Aron magkagikan na din ta paingon sa sinda. Okay, let's go.
Sincero kita ni siya mga gibuhat. Kung sincero siya, mas maayo. Pero dili pa gigyapon ko mo kumpiyansa. Lisod na. Lisod na mo kumpiyansa. Kinsay na sayod. Nagipasakayan lang ko niya. O kung masuod na ko sa pulsa, diha siya mo atake. Na ako'y nabasahan. Keep your friends close, but your enemies closer. Dili na magsilbi karong panahon na ang mga tanga. Kinahanglang igmat ug aptik. Dito tao. Dili taas ang linya. Okay. Gihapon si Tiw-Tingog. Dahil ba akong nagduda pag siya na ako? Bright, kiniling upayahan na lang. Nasayo ko sa pag-underestimate niya. Nung kinanglang tarungon nila ko ang akong tuwa. Dili ko mahimong musipyat. Wala sa meeting ka na eh. Okay ra. Sugot naman ko. Di ba kita komportable sa usag-usano? Natural naman tingali. Pero at least, doon na progress. Sibilita sa usag-usano. Okay na nga sit up for a start. Oh, Dili nindot ang itong first impression para sa usag-usano. Pero, muagri ka tingali nga. There are two sides of a coin, di ba? So, nagkakita naman tayo sa kabayan sa itong pagkatao. Time na sa tingali nga makita sa nato nga itong other side. Muagri ka na? oh. Wala na problema. Ang importante lang nga sincero ta og honest sa atong mga ipakita. Sure. Ay, kung mauna, wala problema. Lingaw yung kay kunin ni Paing. Uy, madam! Mura yung teenager nga nag-blossom ta nag-hisgot ni mo. Cute yung guys ni Paing. Uy, basta kay... Nagkatawa yung kunyang maayo, madam. Pastilan si Paing. Bisag mga tiguang nami. Bito, madam. Uy, ikaw hindi iyang greatest love, madam, no? Ugaling lang, kaya hindi naging kayo. Kaya ikaw man ang the one that got away. Ay! Lingaw dyan ako ninyo, madam. Uy! Di na tayo dyan kayo masungugon. Uy! Dyan kayo sa mabusin ni Paing. Kaya kamamuha tayo niyang upaw. Humana ang among panahon, Luigi. Hagbayra. Panahon na karon sa among mga anak nga wa damha nga magkauyon usab sila. Magkaminyo sila. Bito, madam, no? Ang dili lang yun ako masabtan, madam, ay. Kung sa kahit plano na Sir Angelo kang iloy, no? Nga wa man siya makigbuwag dayon nga. Kanaga maunta siya mahiagom sa mga kamot inin. Char. Parehas taog pangutana, Luigi. Unya, kanayang pagkausap ay. Diha nimo. Nga kang iloy. Gawas lang na ako. Unsay gawas lang nimo? Madam, hate yun gihapon niya ang akong pagka-girlash. Mao ba? Pinasikreto lang noon niyang approach na ako. Mao nga, magpakalalaki lang yun gihapon ko kung naa siya. Madam, may sakit kayo sa dugan, madam. Sakripisyo gihapon ko. Sakripisyo yun kayo ko sa kong part. Pero sige na lang, uy. Kung saan, nanginahanglan mo kong trabaho. Huwag, alam na sa ako inyong family, maong. Ako lang yun na siyang gagawanta. Undang na mo, oy! Hapon na, pamahuway na mo, ugba lang sa napadayuna. Gamay lang bitaw na. Salamat, tay. Ay, laki na paninduta, oy. Kung nabitaw mo puyo diha. Gamay lang ko lang. Magani ko, angay mo puyo diha, kay urusargo ko, yamot ako ko. Gina, pamahuway na mo. Di ako'y gaandam nga painit ninyo. Di asahit, painit sa dunggan. Yan, naghuwat rin ninyo, sige na. Sige na. Uy, ang sakyanan mo ni Angelo. Siya ka na? Sila ka na si Luisa? Uy. Tay! Ay, kamo gini ay. Abi na kong dugay pa mo dito sa syudad. Tay! Ay. Paamin ako, tay! Kaluhian ka sa Diyos, anak. Tay Paing, pabinasab ko tayo.
Uy, happy to day mo man imong bahay, tay. Gamay lang kuwang, oh. Ha? Oo. Gwapo na gani kayong tanaw. Tay, doon na may mga gipamalit para nimo. Ako na. Oh. Kaya sa din ako, eh. Uy, tabangi, Iloy. Uy, marag bukat man ng kahon. Kaya ra ako ni tay. Pastilan. Dara tay, mga groceries na. Uy, pastilan. Salamat ini, sir. Sa gusto. Angelo tay. Salamat, Angelo. Daghan juga salamat. Ay, panood mo. Tay, mulahos na lang una mi sa asyenda. Muduaw na ko nimo. Mubalik lang niya, mitay. Ug matingali o baka susunod adlaw ba? Sige. Amping mo. Sige, tay. Ato sa mitay. Amping mo, amping. Rigat siya kuni, Malviola. Sayo kaayo siyang nilakaw. Makigmeeting ko no siya sa mga saop. May meeting sad kong tambungan unya sa lungsod. Unsa man, mukuyog ka, Iloy? Meeting kini sa mga kababayan nga nagserbisyo sa simbahan. Pwede ra ma. Unyag mo ba uli ang imong mister? O bagita nimo? Ayaw lang di ay, Iloy. Nagsugod para ba mo sa maayon yung pagtinagdanay? Kinahanglan nga naa kag yud tuod kung iyak kang kinahanglanon. Okay, ma. Oh, wa man lagi mo magtagad ining sikwati. Pure kakao baya ni. Wala, parte, pero madam. Kung sige mo katagad, madam? Tanawa na ng patirol kung may suot pa ba na? Ha? May suot pa manggod? Joke na ba, madam? Uy, lamig yung kayo ang imong sikwati, madam. As expected. Gabi kas peso. Sige na, padayon na tagkaon. Amping, madam! Uy! Kailangan ko na to. Nga na di ay. May problema na saan? Wa man. Pero unsa man? wala ko kasabot. Sa unsa man, uy? Wa ko kasabot kung unsa gitumong ni Angelo. Kining iyang gipakitang kausaban ba? Kining iyang gipakitang kaayo. Tinuod kit ka ni? Duda ka? Medyo. Ako sad. Kadudahan bitaw, no? Knowing him, kadudahan gud. Unsa kay iyang giplano, no? Pero silang bahin ba? May musad nga ka ng tinud-anay ni. Kung 80% nga kadudahan, doon ay 20% nga posibleng tinud-anay ni. Kaya nga di ay, uy. Unsa di ay mga kalambuan? Pwede mong utana? Kay ba man ka ng too good to be true, di ba? Ing-ana. Mo ba? Ang nindot noon, pero careful lang gid ka, ha? Maog yun. Bisan unsa kanindot ang iyang ipakita karon. Dili lang gyud ko mo kumpiyansa. Yes, girl! Dihang bahina, idol tagyod kaayok ka. Wag yun ay saktong babae. Dili tanga. Dili parehas anang Miss Ayesha. Ay! Ay, kalamay. Wag balibak. Oh. Hello? Luigi, sultihi na ko ang sakit karon sila si Angelo kang impakta ning asawa. Sultihi ko kay pati yun katong babihana. Sultihi ko, Luigi! Oh. Sultihi tayon ko hain sila kay pati yun katong babihana. Uy, ayaw ba tuyang? Uy, Miss Ayesha? Ano naman taong ka? Uy! Ambi, Luigi. Makigsulti ko niya. Oh, ay! Hello? Hello? Oh, Ayesha. Si Eloy ni. Wow! Impakta! Makita na ako kay Patyunti ka! Pwede ba mag-istorya tagtarong? Di ba daghan kag pangutana? Press, mag-istorya tagtarong aron matubag na kog tarong ang imong mga pangutana. I don't have time to talk to you, bitch. And I have no time to listen to your lies. All I want is to kill you! Nakadungog ka? I want you dead! I want you dead! I want to kill you, bitch! Paminaw sa good! Dili ko maminaw
Abnormal man day ka! Uy! Ngano to? Imong gibutol? Ako na lang giputol. Di man maminaw. Bisag unsa na lang iyang gitawag nako. Gusto pa ko na ko niyang patyon. Naunsa man babayhana? Uy! Napranan na dyan itong babayhana ay. Pero unsa pa iyang ibuhaton no? Di na yun mausap ang kamatauran nga ikaw ang asawa ni Sir Angelo. Dili na lang ko maluoy ato niya, uy. Murag dili man siya gustong tabangan. Tabangan? Kasi tabangan ba, uy? Tabangan unta nako siya. Nga masettle sila ni Angelo. Ay, naku, Iloy. Ayun na nag-apil-apil nila, okay? Focus na lang ninyo ni Sir Angelo. Lain sa tong ila, uy. Ang inyo lang yun ang tagai sa imong atensyon. Ano di malawgaw? Kasabot ka sa mga pasabot? Sakto ka, Luigi. O kung magsamok-samok si Ayesha, diharan ako sa litkan. Diba? Liktang yun? Pero yes, sakto ka. Likti lang niya siya if naa siya magsamok-samok. Pero if wa siya, then what's the problem? Abi masagod ako, Luigi. Nga mas dali nga maanal ang among kasal kung i-appeal si Ayesha. Pero murag daghimo naman sa dinuon sig laing problema. Mao nga dili na lang. Kung unsay naaron namo ni Angelo, ako na lang sakyan. Diha na lang ko mo concentrate og dili na ko magpatarog kang Ayesha. Correct! Abi mo ma, nalipay ang mga tao kung pag-ingon nga ako nang ihatag nila ang mga luna nga ilang gitikan. Basta kay, mapasalig lang sab sila nga magpabilin nga loyal sa sinda. Pastilan, anak. Kanindot sa imong gibuhat. Wagid ko magdahom nga makahimo kay ni. Ako mong naunaw na ma. Daghan naman kitag yuta. Doon na patay mga yuta sa syudad. Saan man nato na sobra. Husto ka, Angelo. Sobra na kaayo ni para nato. Pero para sa mga tao, dako na kaayo ni para nila. Ugma dayon, ikayo na itong abogado ang pag-process sa mga titulo sa mga yuta, ma. Nahilak ka magpud, Mari. Oh, anong hilak na may noon pa? Ay, luha kini sa kalipay, Angelo. Sama sa mga tao ganiha nga nakahilak yun pagkadungog nila sa gisulti. Mao gyud. Mura na hinuog kong nakasa nila. Ay, napaghilak pa. Doon sa takaon. Ako para baling ihatod sa tatay paing humantong pa di hapon. Shit! Dako lagi kong puhunan na. Dako lagi kong na-invest para lang mutuon ang salpahis kay Luisa nga maayo kong tao. Siguradong nagkondinar na karon ang kag ni aning papa sa laing kalibutan tungod sa kong gibuhat. Pero sorry lang, Paps. Patay ka na. Huwag di ka na mubangon sa imong lubnganan para sa taon ko. Oh, bugnawag itong hangin. Oh, dili. Dili! Ay, paglulo ko! Ay, paglulo ko! Sir! Sir! Gano'n ka, sir? Sir, Angelo, ako ni sir. Ako ba ni sir? Namutan lang kog night cream sa akong naong. Animal ka, Luigi! Sir! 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 Nga naman, ha? Unsay nahitabo? Oh, Luigi? Nga naman mo? Si Luigi, ma. Abi na kong multo. Ha? Sorry nyo bitaw, sir. Masa ko magtuo nga. Mahadlok na ka? Isa may di mahadlok. Nga timing na sana paghuro sa bugnaw ang hangin siyong pagtungag kalit. Kunya, nagpaingon ako. Ngitid ko ding napitan. Sorry nyo bitaw, sir. Sunod, ha? Ay na pagbutangan ng murag toothpaste sa imong naong. Takihong tag-ahat ni mo na. Good night, ma. Good night, anak. Madam! Salamat kami tungag ka, madam! Ego dyan unta kuskubo ni Sir Angelo! Nga nung iduol ka man sa niya, nga nag-ingon anak ka. Nasaypan ka na hinoong abat. O masa ko magkakita niya, madam? Uy!
Nakayawan man gani ko magsagit niya. Ala, oy, katalawan ba niya yan ang imong anak, madam? Oy, isugayo, pero puti di ay og. Never mind. Ako na yung gihap ni kang imig daanan. Matawag ka na. Karon taod-taod. Huwag ka ba'y seremonyas sa di pa matawag? Ha? Unsa nga seremonyas? Kanabang mamutang og cream sa naong. O unsa pa diya? Wa raman. Dili man ko ingon ana. Igo ra kong manghilamos dayon. Humana? Lupigan day kang Luigi. Ha? Huwag ka pa kadungog ang singgit ko. Wa. Hinuon, layo ra ning kwarto. Nakasinggit pag sa kahadlok. Abi na kong abat ang nagpaingon ako. Puti mo kong ignaong. Si Luigi mo ko di ay. Mao ba? Ang bitaw. Sige, matawag na ta. Nagkarasag ko. Sige. Tuod, dako man ning kama. Pwede naman ta magtupad. Murag di naman ko komportable nga anak ka sa sahog. Samtang ako din sa kama. Okay ra oy. Anad bang ko sahog ba? Gawas pa. Humok na maghihapon ang akong hidaanan kay foam man na. Ari na lang. Ako diha o ikaw diri sa kama. Uy, ayaw uy. Maikog tani mo. Luisa, tumanin lang ko. Sige na. Sige. Oops! Aray, kasakit. Ha? Napiko ang akong tiil. Sakit ta, uy. Nga naman to. Ambot, naon sa to. Aray. Lingkod. Hinay lang, ha? Laugawa, uy. Ay, lagliho ka. Tanaw na ko yung mutil. Hinaya. Hinayo na lagi na ako. Sa bata pa ko, maingon ini gani ko. Hagka naman ni mama ang akong tiil. Sama ini. Oops, ay kumputiri ha. Buhiin na lang ako tiil, be. Nawag tang ng sakit. Epektibo gini ang case, no? Angelo, ha? Okay. Relax ang muna imong tiil kay ato nang applyan og hot compress. Ayaw na. Ako ra nirong palutoon. Maulian ra ni. Palutoon? Basta, maulian na akong muluto na. Salamat sa pag-alalay. Why, salamat sa case. Okay, joke lang. Good night. Nagagok na siya. Pero ako, niya, nagsigap ang mata. Kay gawas nga sakit pang akong tiil. Nahasol kay ko siyang gibuhat kanina. Sa bata pa ko, kung maingon ini gani ko, hagka naman ni mama nga akong tiil. Sama ini. Karaho kiting tawhan na da. Murag nakasabot na ko sa iyang plano. Nagpakita siya kaayo. O niya, hinahinayan niya tira og mga ingon-ini nga diskarte. Gunit-gunit sa kamot, kiskis sa tiil. Gusto niya nga isuot ko niya slaang. Sakspan ka na, Angelo. Pwes, pasakayan ti kag maayo. Og tan-aw na to, kinsay unang masud sa laang natong duha. Aray. Ginoo ko. Nihubag naman ang imong tiil-ilo eh. Ano wa man mo musulot ti gabi nga applyan unta nag-hot compress? Abi man gud ako madarag ipaluto gud. Ambot sa tuig nganong napiko man akong tiil paglakang nako. Muadto kita sa ospital sa lungsod. Kinahanglan nga ma-x-rayhan ka na. Ayaw na lang, ma. Ipahikap lang din ako ni tatay. Suhi man to siya. Maayo ra ni. Na. Wa si tatay nimo kay nagkuyog to sila ni Angelo. Sayo sila ng lakaw. Nakikita na sad sa mga tao.
Nagkuyog na sad sila si tatay? Ligawan ko na tay. Karoon pa sa ko, na. Oh, gano'n tay? Matay. Hantod karon. Di pamangyog ko makatuo nga yung ini ka pa di ay kamayo dong, Angelo. Kalahi ra gyud di ay sa tinuod ni mo pagkatao sa kung nailhan kaniadto. Di na ito na ito tatay. Parehas sa mga tingalitan ng tao. Doon ay duha ka side. Sa una bitaw, nagturo magiging ko nga ang gaway kwarta. May mga kahimuslanon sa hikayon. Batik yun ba? Pero maulagi. Tinuod yun ay nga dilimayong mo judge na yun ta. Tinuod gyud. Gusto ka gyud dong, Angelo. Ah, doon ta. Oh, doon na tatay. Ah, narang mga tao. Nagantag na nato tay. Sige. Sakay gyud paing. Sakay sa kong laang. Magdungan lang niya mo si mong anak nga maghilak. Di kabot na sa panahon sa kong panimaos. Di ko na kong pasaylo ang iyong pagyatak sa kong paglalaki. Ug angin ka, paing. Angin ka. Lingawa lagi na mulat. Lingaw sad si Angelo eh. Mao ba tay? Uy, nung sa may mong tiil. Anong may bindahi man na? Amo nang gida sa ospital, pre. Kay napiang ang tiil. Napandol man di ay ni siya gabi eh. Uy, wano na ako mahikap da. Eh, pastilan. Kubag na kayo ha. Oh, ha? Oh, niya nang lamian nga halo ang giandam namon ni Madam. Uy, kalamay gud ana. Hay naman to si Angelo. Ang nag-order og halo-halo. Present, ma! Hindi tayo. Muna nang halo-halo? Oy, naghubo ka man in town. Panuhuton ka, Angelo. Okay rin ni ma. Ako na magitrapuhan akong singot. Ako na ning ipahimutan ang mga halo-halo sa lamisita, ha? Sige na mo, kuha na mo. Pre, kuha na pre. Okay, Mare. Ay, parabig tagad, uy. Sir, Eloy. Tay paing? Okay naman mahangyo sa sawa, no? Na magpahungit, no? Okay kayo, uy. Sige, hangiuhay mo kasawa. Mrs. Pwede imo kong hungitan? Sige na, Eloisa. Nihangyo imong bana, oh. Gamay naman tigali nga pabor nga kung ipangayo. Why problema? Wow! Kanindot pa ining adlaw, oy. Praise the Lord. Sana all na lang tayo ni. Sana all may muhungit. Ay, ligod siya ka. Oh. Ligod ko, ha? Sige. Gino siya rin naman ng mga tanong. Gipanguhalan ako sa mga nanurok nga sagbot. Okay. Uy, kumusta ang imong tail? Arang-arang na. May gitumaram akong mga tambal. Pasensya na gani, ha? Oh. Ako lang gilingaw nga itong mga ginikanan. One thing ako nakatunan ini mga pagitabo karon. Labi na nato. Mga kung siya makalipay sa itong mga ginikanan. Kabi si mama, okay naman gid mi. Nakita na ko nga ang makalipay niya dili gid ay material. Mausad si Tatay Paing. Sa pipila lang kaadlaw nga nagkuyog mi, ako nakita nga dili sabdi ay material ang makalipay niya. Sayop gid kay ko sa una nga nagtuo nga ang mga pobre mapahimuslanon. Dili gid ay. Mao to akong gibuhat kanina. Akong gitistingan sila si mama o si tatay nimo. O wag ko masayop. Lipay gyud kay sila. Grabe gyud ilang kalipay. Mao nga, salamat. Salamat? Ngani sa kayra sa kanako.
Ang higayon gini nga, niya sa bahay mga on. Salamat sa iyong pag-ani, ha? Mao sa pagyud ni pre. Kung mag-blessing ka na ining imong bahay. Puhon lang, Mare, puhon. O, dako, gini na akong pasalamat ninyo. Labi na yun mo. Dong Angelo, salamat yun kayo. Gamay rin tayo. Ay, hindi ko na una. Dako na kayo ni para nako. Uy, Dong Angelo, namo ni Iloy. Tuod, humano niya sa blessing ining bahay ni tatay. At sa ta sa syudad magpa-blessing. Uy, Ambot kon, misulti ba rin niyo si Luisa na doon na may bahay sa syudad. O gani, nana ni sa finishing stage. O kung mahuman na, magpa-blessing sa mi. Wagid ka magsulti, Iloy. Nalimot ko, ma. Wow! Tuod, Luigi, ikaw niya assist ni Luisa sa arrangement dito, ha? Sa interior design, I mean. Sure, sir! Sure, sir. Way problema na. kanindot bagudi ay. Pagkadagahan sa grasya nga gibubo sa Ginoo nato karong panahon na. Angay lang kita nga magpasalamat. Let's celebrate! Let's celebrate! O kanindot unta kung nakahuna-una sad mo nga magpakasal sa simbahan aron kompleto ang blessing. Oh, sige. Ato ng planuhon. Wow! Wow! Di alam mo tinhi magtago? Ayesa? Complete family kid mo, ha? Wow! Dali, ma'am. Mga unta. Di ko hamalog kaon, tiguang! Gagamali ka ba yan, ka? Miss Alicia! Nagsamok-samok man ka! Ayesha, palihog lang. Shut up, Tita Viola! Hindi mo patuo, ha? Stop, Angelo! Magkago ka pag pusil ako. If I have to, I will, Angelo! Ayesha, kanina! I said shut up, old bitch! Ayesa! Kung dili ka malama ako, Angelo, was! Huwag makaangkon ni mo! Kuha ang pistola! Kuha ninyo sa mga akong sigit! Buhit! Buhit! Pagkiniyo! Sali ako! Ako buyaw niyo mo! Pastilan Ginoo. Abay ko gyud nga mapusilan na si Angelo. Pusilan nyo itong dagko mo pa masikari tayo ni Iloy! May ganag i-update nyo kayo si Iloy mo rin flash, uy! Pastilan. Magkabuang yun ang gugma usa. Maugyan! Kuya wala sa kumay gugmanoy paing! Maparehas na ko ni Miss Ayesha! Naunsa nakato sila karon? Unsa ka kun mo apas ta nila? Angelo! Angelo, pagawas ako din eh! I don't deserve this, Angelo! I don't deserve this! Kadit, ha? Ako lang doon. Sige. Angelo! Angelo, please! Please, pagawas ako din eh! Please, Angelo! Angelo! Hapit ko ni mo, Patya. Unya paggawasun ka. Bisag gamayng kaluoy, Ayesa. Wa ko'y ikahatag di mo. Angelo, kaluoy ka, please. Pasaylo ako. Angelo, I love you. Pasaylo ako. Taugapin ka mayong laki ni mga abogado, Ayesa. Basin pa tayo kung magkagawas ka. Angelo, no! No, maluoy ka, Angelo! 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 Unsay mahitabo niya? Ang ako ng abogado ang bahala ito niya. Wa ka ba maluoy niya? Hapit ko niya, Patya. Unya maluoy ko. Desperada na siya. Abi ni mo, naluoy ko niya. Dili ka angay maluoy niya. Sobra ang iyang gugma ni mo. Gugma? Ada din ang gugma? Mupatay? Ang gugma manalipod. Sama siya mong gibuhat. Ang bota ko ipasod. Nga dili ang ngayang dautan ang outcome sa gugma, di ba? Mahimong nasayop ko, pero... Husto ka. Katong akong gibuhat kanina. Buhat man tos gugma. Ha? Gugma para sa isig katao. Oh, iya. Bisag si Luigi pa to ang gitiuna ni Ayesha.
Mauri gyapon to ang akong buhaton. Oh. Ito na, gisoda sa silda. Pastilan. Yan ang tinuyuan, ma. Oo, nahibaw ko. Pero dili lang kalikayan nga maluoy ko. Nikaon baka to dayong paingon din eh. Pilagod ka oras ang biyahe. Unya, maupagyud ni ang nahitabo. Ma, naggasya pistula. Iyang kiplano ni tanan. Mao nga ayaw na pagunahon na ato niya. Ayaw pa dasi mong kaluoy niya. Ikaw, okay ra ka? Oh, okay raman ko. Utang nimo kang Iloy ang imong kinabuhi. Ha? Kung wa pa sa Iloy, ambot, unsa na ka ang mahitabo? Gusto ka, ma. Utan ako kang Iloy sa akong kinabuhi. Ug angay lang ha, ako ni buktian. Uy, hayag naman di ay. Wa ko makamatag sa'yo da. Unsa naman oras Good morning. Oh. Hi. Okay, breakfast in bed for my savior. Hoy, grabe. Sukot karon, silbihan natin ka. Ha? Seryoso ko, Eloisa. Bisan sa ingon ining pamaagi lang, magkabayad ko sa utang nimo. Imagine, kung wa ka pa, patay na tingali ko. Wa ramang gud to. Para nimo wara to. Pero para nako, big deal ka ito. Mga pasagla ko kung buhaton, okay? Pero biyante ka ha. O palihog, ikaw na hipos ang entry after ka mukahon. Kaya idulap ko yung meeting sa mga trabahador. Dahil yun yung maliit ko. Sige, sige. Way problema. Salamat. Arin ako. Sige. Lord, uy. Sincero ka to? Sukat karon. Silbihan natin ka. Mura man lang yun gihapon og dili tinuod, uy. Seryoso ko, Eloisa. Bisan sa inyo na lang maagi. Makabayad ko sa utang nimo. Imagine, kung wa ka pa. Patay na tingali ko. Lord, pasensya lang yun ha. Pero dili lang yun kumutuod dayon sa iyang mga gipakita. Dili lang yun gihapon ko mo kumpiyansa, Lord. Miyo yun sab ang higayuta. Timing sab ang pagsamok-samok niya isa. Pasalamatan ko pa dito mabayhana siyang magpusil unta na ako. Nindot ko kaya timing. Mas convincing na kayo ang akong mga moves para sa pagsud ng Luisa sa kulaang. Nga nakatawa man to siya. Uy, nga siya usa. Gikan siya silang kwarto ni Iloy. Kung sa may katawan. Hala no. Lain naman katawa ha. Murag demonyo. Maro man akong mahibok ni. Kung sa mga buti pasabot atong katawa ni Sir. Uy. Wag ko kauyo na katong katawahan niya ba. Oh, uy. Si Iloy. Nagpitpit na siya tray. Uy. Hi. Good morning. Good morning sa Dimo, Luigi. Di ka nag-jogging? Yes, girl. Ay, bakit sa man na? Ako ipasabot ba ka ng tray ba? Ang imong agawon ay gihatdan ko ini. Breakfast in bed ko, no? Wa ko maanad, ana. Uy, maong akong gida. Ato ko kaon sa kusina. Wow! Really? Oo, uy. Bayad ko no niya sa akong pagluwas niya gahapon. Iyan ako kong silbihan. Og, mauni pa si Una. Breakfast in bed. So, unsa ka ipasabot ato iyang katawa ganina, no? Ha? Katawa? Iloy, ato ra ni ha? Basta kay ni agi siya nako ba? Pero ako niya makit, kaya dito am ko dapit sa mga tanom nga salibdan man ko. Unya, diretso man yung pananaw. Nakadungog yung kuday.
Nga katawa siya. Gusto kang katawa nga, nahimuot gyud. Mura pagdunas siya na hunahunaan, unya, nikatawa siya. Bitaw eh. Ang butoy nalipay maghato siya, unsa ba? Mao ba? Mura gikan pa gyud to siya sa inyong kwarto. Unsa katong katawasa? Nalipay siya nga ka-service siya nimo. Nalipay siya nga imong gidawat. Unsa paghaan mo? Hala, uy, basta kay di katawa gyud siya. Mao ba? Sorry ha, pero mangutaan ako. Pasensya gyud. Martes yung kay ko karon ay. Unsa man na? Okay na gid mo. So far, medyo okay. Formal lang. Wa ni away. Akong ipasabot ba? Kining, may nangyari na po ba sa inyo? O ha, Tagalog to. Hala ka! Hala ka! Uy! Ha? Ay! Kadako si mga uy! Natuloy naman good na kay magtiayon na biyak mo. Pero tuod yung kunin mo ay, kinamuha yung kag maayo. Gipariglahan man ko nimo oy. Hala uy, sorry girl ha. Sorry gid kaayo. Pasensya jud sa akong pagkamarites. Okay ra oy. Hata na. Magdungan na lang tagpamahaw na. Si mama, namahaw na ka ha? Kana! Ato matubag sa sunod sumpay sa Gilanon. Wa pa ko mamahaw kay nagpaabot ko ining Luigi. Pero nalipay ko nga naapil ka namo karon Iloy. Abi manggod nako ug adto ka lang gid mamahaw sa inyong kwarto. Wa ko maanad anak ma. Bitaw madam uy. Pero kung wa pa mo lakaw Sir Angelo no, mapugos sa yung kaon sa imong breakfast in bed. Ambot lang. Tingali. Oh, wa naman ta mangaon. Nagsige naman lang tag istorya. Uy hala! Nalagi bod! Wa si Kwati? Ay nara si Kwate oh. Huwag yung ka makabantay. Ay, ang sama ko, oy! Naramdaman sa matubangan, oy! Mas daghan manggod ang imong tabi. Ala. Kamaon lagi ka mong madam. Good! That's good, madam! Attorney, what took you so long? Di na ko matik ang kabawas mga tao diri. It's so ew! Di na ko matik ang mustay paglaing adlaw diri. Siya, Collins. Magawas ka na. Tinaon, Chief! Thank you! Iatras ni Sir Angelo Montalban ang kiha batong ni mo. Angelo, thank you! I knew it! Dili ka makaako papaprison ako. Again, I'm so sorry. I'm really sorry, my love. I love you so much. I really do. Dili ko gusto magsamok-samok pa kanako, ha? Unless ako mismo ang may tuyo ni mo. Okay, babe. I love you so much, babe. I love you so much. Sige na. Moya kong paabutan. Ang adlaw nga si Luisa ang musulti ato. Ug di na magdugay kada adlaw. Dili na. Magbitch? Yes, ma. Murag wa mo ko mahinumdum nga nagkaubanta nga nangaligog dagat isip pamilya. Kani adto sa gamay ka pa. Nakapangaligo tag dagat. Buhi pa ni adto ang imong mga apuhan. Pero gamay kapag yun atong panahon na, maong dili ka na makahinumdum. Mo ba? Ingna sila, ma. Si Eloy o si Eloy J. Kamu na plano hasta mga ligo. Ano naman sa probinsya o ato sa syudad? Kano sa man ang imong gusto? Kamu na bahala, ma. Dinilang una ta sa probinsya. Unya na lang nang sa syudad kung mahuman ka na sa imong mga nasugdan din sa asyenda. Kay hago na kaayo ka kung magsige ka og biyahe. Sige, ma. Basta kay kamu na bahala asa o ganusa. Wow! Kanay sa naman dam, oy! Gabi niyong kausaban sa mong anak, no? Liman ka! Ikaw ni Adong madam! Dili ako ra, Luigi. Kita, magsabot lang kuno ta kung kanusa. Aw, oy, lagi! Pero dili ba na siya ikong anak, madam? Husto ka. O hinaot, nga magpabili na lang unta nga ingon ni anak si Angelo.
hinaot unta, Luigi. Oh, hay naman to si Iloy. Aron ato nang masabutan ang pagpangaligo sa dagat. Oh, Uy, hala! Hala, uy! Karon maligo makadungog ni Iloy nga katawag maayo. Unsa man yan katawan? bitaw no. Dali, ipaila-ila ti kanila ni Mama og ni Luigi. Dali, tay! Tigulit si Iloy, kay Madag, ma! Ma, naatay bisita. Uy, Uy, mayong adlaw, mare. mayong adlaw sad pre. Kinsa maning bata? Hala, ka-cute! Bless! Bless ni Lola. Uy, nauwaw man. Hello, baby! Ka-cute ni mo, uy! Nindot ba siya mo sayaw? Mao nagkatawa ko ganina. Kusog kayong muikid. Mao ba? O sige, be. Patanawa me, bebe. Dance ka na, bebe. Wow, ato, oy! Uy, sila. Ganong mauwaw man ka. Sige, sayaw na. Out time ba? Kinsa man dining anak? Anak sa akong igagaw, ma. Gibili na diri nako kay tuwa sa lungsod ang inahan. Ikuyugan ang maguwang ini nga nagpabakuna. Ang amahan kay trabaho man sa munisipyo. Ah, Sige na, bibi! Dance na! Kita ang duha mo dance, ha? Sige na, bebe. Sayaw na, bebe. Ito parehas ganina ba? Pakita sila adto. Sige na. Dance! sige na, sige na. Ikaw lagi ka mo. Musay. Oy. Bata? Ah, bebe, dance na. Nang imong Tito Angelo, oh. Tagaan ka og regalo, ana. Basta mo dance ka. Sige na, bibi. Sayaw na, bibi. Kisa di bata? Anak sa akong igagaw. Gibilin lang una ni tatay karong adlaw. Uy, hala. Nigunit sa imong kamot. Oh, Angelo. Mura-mura malulog. Kada ko ni Angelo nga mahan ini. Oh, mao ba? Oh, sige na, bebe. Dance na. Sige na, sayaw na, bibi. Bibi, sayaw. Atayo, atay, baboy. Ha? Atay sa baboy? Ganun tayo sa baboy, man. Mokaon kag atay sa baboy, bebe. Atayo, ato. Masayaw ko no siya. Oh, Sige na, bibi! Sige na, bibi. Sayaw na, bibi. Atayo, atay, baboy ba? Atayo, baboy ba? Tay, unsa man ang iyang gisulti? Ako, musayaw ka, Tiny Bubbles? Tiny Bubbles niya. Tiny Baboy. Galibog taon. Sige. Mga tatagtanan, ha? Mga tatag Tiny Bubbles in Hawaii. Ikaw, Iloy. Ikaw ka mauwan na. Ikaw mo kanta. Ikaw na nagwan. Lige. Samot, di mo ka mauwa na! Lang ko eh. Okay, kanta. Tunganin ko ninyo, ha? okay. Tiny bubbles in Hawaii make me feel happy, make me feel fine. Tiny bubbles. Tapos silang ginawa. Nakahilak ng yun kong kinatawa. Naglibog ta. Ngano, atay sa baboy. O niya, atay ni bambos niya. My God! Mabuhaan! Ang cute yan ng bata! Ay! Mapasal ko mo magkatawa. Nagsige ko katawa sa CRI. Murag yung pagpahong. Laliman ka. Naglapad ng mayo atong mga o. Kay abi na itong nangahil siya atay sa baboy. Ay, bambos mo niya sayaw. Atay sa baboy! Daan pa kong. Daan pa kong. Wa pa mahuwas siya itong bata. Ako gani, ni kalit ako katawa. Samtang nagsultihan ni si Mr. Cheng sa telepono. Sula lagi. Nasako ko ng insik nga anong punong ako siya gikatawan. Si Mr. Cheng sa CC Incorporated, sir? Oo lagi. Instructor ba kayo to? Mao gani. Seryoso ka na mong istorya. Padaon na miglalis. O niya, kalit lang ni Sos kung utok ang atay sa baboy na Tiny Bubbles di ay. Ni kalit kong katawa. Sukuha lagi niya. Giputo lang ang mong istorya. Pero ako, sige ako kong katawa. Baya, no? Kung doon na din tayo bata din sa asyenda. Kaligri ka. Maugil, madam! Kinahanglan na yun, doon na kay Apo! Sorry, hisgot na to ako, ha? Pero gusto ka, Luigi. Oh. Panahon na tuod nga, magkabatulog ako si Mama. Pero, huwat lang yun tama, ha?
Huwat sa hustong higayon. Oy. Maghuwat kita sa hustong higayon, Angelo. Naamang gay hustong higayon para sa tanan. Dili man sad maayo nga apurahon. Mao gyud. O samtang wa pa na higayon na, unsa man? Nagkasabot na mo bahin sa tong outing? Outing? Ay, magsabot na itabahin ni Ana. Biyang taon na mo ha. May virtual meeting pa ko. I-finalize lang na ninyo og asa og kanusa. Aga mo na bahala ana, okay? Excuse. Lano. Nagakita ko adto ha. Iyang ipikpik ang imong abagag. Sige na. Sige, magsabot na ta. Aw, unsa di na ma? Wa lagi ko mahibaw ana. Sa tinuod lang, Eloy. Ganina lang naghisgot si Angelo bahin ini. Gusto siya nga mga ligo tagdagat. Kita ang iyang gitugyanan kun asa o kanusa. Madam, doon na dagang nindot nga resorts. Dili lang una ta magpalayo, Luigi. Doon na pa manggoy mga nasugdan nga trabaho si Angelo din sa asyenda. Mao nga, mas maayo nga dili lang una ta mo adto sa layo. May nindot nga kaliguan ma. Puti pa gid ang bus. Mga 2 ka kilometro lang gikan sa lungsod. Mao ba? Na sige. Asa man na sa San Juan? Oh, dito ma. Nindot na. Ug mura gisugdan na kana sa pag-develop karon. Sige. Adto ta dito. Pero kanusa man? Wow! Niduta ko din sir. Puti as bus. Potential tourist attraction man sir. Mura gisugdan naman nag-develop sa gobyerno. Kagita ka nga, nindot kay kasada pa ikon din eh. Simple pa kayo ang mga cottage Payag-payag na jud. Mga ligo na tayo na. Kalinoy! Idindot kay dagat. Kita mo? Di ba ka maligo sir? Oo, maligo na ko nun. Sige sir. Muwasis una ko nila ni madam. Pahilo na sa mga atong mga daba. Sige. Sa kaisulog ni Luisa. 1 piece, 2 piece. Interesting. Ipadaplin una ni nato ang atong nga bag. Ang mga pagkaon, diha. Ako ra ini tanan maoy. Lingkod lang diha. O di ba, pag-ready na lang sa pagkaligo. Tabangan lang gud ni nato, Loy. Ay, na. Akong amahan ay naguna-una gyud ligo. Tatay gyud uy. Ay, pasagdi na lang gud na siya. Giganahan gyud siya sa dagat. Mga ladies! Ako na diha! Ako na diha ha? Pag-ilis na mo sa inyong mga swimsuit, ug irampa na inyong mga beauties sa baybayon. Oy, hain kay maayo. Ug muuna ka lang ha, Luigi. Na! Di ko karampa madam, uy! Kinaay mong anak! Naon sa madam, iitsaw niya ko sa laon, anak! Hala ka, Luoy, intaw. Tinuod yun na, madam! Tinuod yun na! Luoy yun na akong beauty! Hindi nyo kagawas kung naa ang imong anak! O nga, Luoy, ikaw na lang. Ha? Unsa man ko? Kaligo na! Oh, doon nga naming mama. Oh my God! My God! Ngano ka, Luigi? Naunsa ka, uy. Nipayong ka man, good. May gibati ka? Nipayong ko, madam. Hindi ko gusto mo tanaw ni Sir Angelo. Madam, tanawa ragon ninyo siya, madam. Naglagaw sa baybayon. Paingon sa dagat. Madam, so hot na hot. Matapil ako mo tanaw. May ibugon niya ako. Ay, grabe. Ay, di ko niya ako magkapugong, madam. Tingnan niya ako siya makit-kit. Ikaw yun, Luigi. Ang kasiaw lang yun ni mo. Ikaw, Iloy. Wag ka maglaway, Ana. Imo man gyud ang bana. Grabe sad maglaway, uy. Dili man ko ingon ana nga klase sa pagkababae, Luigi. Gawas ka kun in love na kung daan, pero kun wa raman sad. Sakto. Maog yun. Sure ka, Iloy? 100% sure. Kung mauna, in love na ko ni Sir Angelo. Tingali. Lando. Mayo ka, Manday. Bulangoy, Angelo. Mas maayo ka, tay. Ang hinoon, makausap yun ko. Si Eloisa, may sa bulangoy? Na, may napagkaliwat sa inahan. Di na, kamao mo langoy. Mau ba? Oo. May pag-imo ng tuduan og langoy, Angelo. Bisan sa pagpalutaw siyang kaugalingon, di yun na, kamao. Mau ba? Sige, tay. Ako atoon.
Akong tudluan paglangoy. Sige, sige daw. Doon na gano'n siya weakness. Di siya magkamaog mo langoy. Pwede na gano'n na ko siya lumsan. Pwede kinako siya dadon sa lahong nga bahin ng dagat. Lumsan. Waaw niya'y mahimo ang pagka-mixed martial artist. Kung mutidlom na siya sa ilawom sa dagat. Perfect na yung lugar. Kung panahon. Para sa kung panimahos nimo, Eloisa. Okay na. Kinsa tong gusto mo kaon, pwede na. Mukaon lang una ko ining nilong agasaging madam. Meron sa ganong alami magkayo ni kanong sa dagat. Oh no! Ngano naman sad ka? Tangawag din sa niyawa sa dagat, madam! Ang prinsipe sa mga syok ko ay si Sir Angelo! Hoy, madunggan ka gani na. Hoy, Luigi, pagtarong diha. Ayaw pa sabot nga naratol ka. Uy, nagpangalaki dyan. Siyempre. Yan na si Paingin. Usaman, di ba mo mga ligo? Nindot dagat. Kaon una, sir, kaon una. O niya na. Pag-ilis pagkaligo. Ako? Kisabli akong giyatubang. Kuan. Nya na. Kaligo na, Iloy. Kami rang madam magdungan unya. Di naman sa kusdaplin ba? Unya na lang ko. Dahil ba kung nga nung sudaplin na ka, kini ka maong mulang mo yun, no? Dili ka di ay ka maong mulangoy, Eloy? Tuluang, sir. Mayo mo na langoy. Sige na, pag-ilis na. Tudluan ti ka. Sige na. Sige na, Eloy. Ayaw ka hadlok. Tudloan ka man ni Angelo. Sige na tayo. Pag-ilis na sa imong swimsuit. Di mo ko mag-swimsuit. Kini naman ko na kong sulubon. Magkarsunis ka? Nag-cycling man kong daan, ma. Sige, ubuan na tayo imong kasunis. Nag-cycling naman ni kadaan. Kinsarong cellphone. Ang ako ron. Ito ako bag. Tuara. Uy, si Ayesa naman sabi. Sams ka tuyo ini. Hello? Hello, babe! Di ba giingnan tamag ka? Nga maghuwat ka kung doon ako'y tuyo ni mo? Babe, na-miss naman good kaayo, tika. Sorry. Okay. Nagkadungog na kas kong tingog. Okay na? Babe, please, balik na ko diri sa syudad. Magkita tabi, sige na. Na-miss na gid kaayo, tika. Sige na, please. Kimingaw na gid kaayo ko nimo. I miss your kisses. I miss your body. I miss everything about you, babe. I really do. I love you. Sige na ba, magkita na ta. Bye, Ayesa. Gusto ko na si Luisa ang musultiig mo na to. Siya ang gusto na kumadangog magpakiluin ako. Nga manginahanglan ako. Ang iyang tingog sa pagpakiluoy ang akong gustong madungog. Wow, legs! Hoy, ikaw ba? Ayaw na, sige, iinat pa. Boss, uy! Ikaw, no? Kinsa maghanap ang nanawag ni Angelo. Si Mr. Ching na sa tingali. Tinunggulan sa noon ko sa atay sa baboy da. Kumano sila kistorya. Ready na kayo, Luisa? Tara. Sir, ready na siya, sir. Hoy, ikaw ba? Sige na, Eloy. Lakaw na. Sunod mo, ha? Ay, pastilan. Maayo unta kung sinugdana na kini nga magkasinabot na sila, Luigi. Bitaw, uy, madam. Aro magkaapo na ka, madam. Hinaot unta, Luigi. Gunit siya kong kamot. Sa daplin na ta, ha? Di ka makatulog langoy kung sa daplin na ta. Dili na ko palabot, basta dili na mo tugkad ang akong tiil. Mauganin tudluan ti kaglangoy. Ay, dili na lagi una tas daplin. Aron kung makinaunsa, makahuas ako dayon. Di ba rin ka tinuod ka isog? Hadlog magkagdagat. Siyempre, kaya di mo ko makamaong mo lang, uy. Mauganin tudluan ti ka. Ug di ka makatun kung ani ka sa daplin. Aron magkahawas na yun. Ato tanapit sa laom. Aron makatun ka yun. Kung ato na tas laom, dili ka ako ni mulumsan?
Ha? Pwede ba ako ni mong lumsan? Kay dili ko makabaong mulangoy. Pwede kayo. Oh. Pero ako na pinakabogo ug pinakabuang. Kung ako na buhaton. Sige na. Sugdan na nato atong swimming lessons. Sige. Okay. Nagtugkad pa imong diel? Oh. Mag-anam ko katras ha. Then ayaw lang yung kahadlok. Kay nagkupot mo ko si mong nagkakamot. Si kadlaon niya, kung di na matugkad ang imong diel. Ayaw ko buhi ha? Di lagi. Hawa na ko matugkad! Sikat lang. Nagkupot ako nimo. Tingali mo tidlom ko! Di lagi. Nagpaspas ako kagatas! Parayon ang sikad. Imo magibuhian naman ko sa kakamot! Buhian, tika. Kay imo ng suwang nga akong gunitan. O niya, kapakapa lang. Dili ko! Dili ko! Di ka kusmog ka na kumayo. Mutidlog na doa. Ibalik ko sa plane! Ibalik ko! Ayaw, pita nga kuliyaw. Mag-isot ko. Ibalik ko sa plane! Ako lagi. Ayaw na pagpaling kay disgrasya na. Daw siya nagkurog na magka. Kalma lang. Ibalik ka lagi ko sa plane! O lagi. Kalma lang. Ibalik lagi tika, pero ayaw pang usukay. Bubugat ka maayo. I-relax yung mong lawas, okay? Okay ra ka tong duha, Luigi? Murag okay naman, madam. Murag nagakos maganit tingali sila, oh. Nagakos gyud. Nagakos sila sa utan, oh, madam. Amot lang ka, ha? Layo ra man sad gud kaayo sila. Dili man nato maklaro. Wadi na sila mag-swimming lessons, madam. Nangamural tingali si Sir siyang asawa. Mas maayo ng madam aron mag-apo na yun ka. Kaya, at least, ikalma ka na. Mamalik na tas Taplin. Nalipay di ako karon. Abim ko na ako. Di ko makalupig ni mo sa kusok. Pero karon nga, niyata din sa dagat. Nabawi na ako akong pagkalalaki. Mamalik na tas Taplin. At least karon, di na ko uwik kumpara ni mo. Karon, ibag yung isandig na kutanan. Di ka pwede mo buhin ako. Naibaw ka ba nga? Nagaksanay ta karon? Ang imong mga bukton nagkampiyon sa kuliog. Ug ang akong mga bukton nagakusit nung hawak. Mamalik na tas Taplin. Dol kayang imong nahong sa kunaw. Nagsikit ang atong lawas. Ma-feel ni mo ang akong heartbeat. Na-feel man ako ang imong heartbeat. Madam! Dili pa mo mangaon. Ha? Una-una na lang gyud ko ninyo ha, kay gutom na gyud ko. Ay, mukhaon na sa kumari, oy. Ay, gutom na bitaw. Mga oras na, no? Pasagtan to na tong duha ka binuhat dito. Ang mura na kasinabot na gyud. Kaya wa naman mag-ukang. Kamalisyoso, gyud nimo Luigi. Nag-istorya man tingali na sila. Oo, ha? Nag-istorya yun na sila, pero bisan niya tas layo, makita yun na to nga wala sila mag-ukang. Ang, di man magkamaumulang oy si Iloy. Luigi, pasagdi na sila, uy. Magtiayon, bitaw na. Sige na, oy, mga haon na ta. Angelo, mamalik na tas Taplin. Sige na, gutom na kaayo. Ayaw na. Ako nang famous na nahigayon nga niya tas tubig. Kay, mubalik na sa Taplin, muwara sa akong power. Lupig na sa guni mo. Mo nga din una ta. Gutom na. Di pa ka mamatay, ana, oy. Pero kung buhian ti kagkalit karon, dako kay puruhan nga mamatay ka. Oh,
Pwede na ako magkabawas din mo sa tanan mong gibuhat kapag insulto sa akong pagkalaki. Gini-gini ang pinagkasihin niyo pagi na magkabawas ko nito. O sige, buhata na. Pero ayaw pagdahom nga pakatulgon ti ka. Sige, buhata. Nagdumot gini ay ka? No. Daan pa gid lagi ko? No. Nasayop ka. Nasayop? Oo. Nasayop ka. Kikod gusto mo kong manimaos. Ganiharo unta. Oh. Gibahibaw talang ka nga wa ko malimot sa tanan mong gibuhat ako. Pero wala ko'y planong manimaos. Tuod kinapil din ako nimo. Karon. Unsay buti may pasabot. Kini. Laoy! Bisa balik na nawag ko nga wamaunta ko'y uyab ron! Oh no! Si Miss Ayesha? Tubaga lang, Luigi. Hello? Luigi, si Angelo. Di naman mag-contact iyong phone. Murag iyong ki-off. Siyempre no! Iya yung i-off kay istorbo kayo sa ilang intimate moments yung asawa! Unsa? Unsa intimate moment? Asa man day sila? Well, Miss Ayesha, FYI, di ami karon sa beach. And at this very moment, tuwa sila sa lawom nga parte sa dagat ug sa akong nahimutangan. Usahay ako silang makita. Usahay dili. Meaning, sila'y lumulubog at sila'y lumilitaw. Unsa? Yes! Miss Ayesha, yes! Oo nga, sorry ka na lang. Samtang ikaw, naadya sa prisuhan. Sila, na priso usab. Pero sa bukton sa usag-usag. Hoy, gaga! Why pa dayon ni Angelo ang pagkihan ako? Ni ako karon sa syudad, buset! Dili ko masugot, ini. Dili ko masugot! Bawion ako si Angelo sa bisang unsang pagi, ha! Bawion ako si Angelo! Oh, ngano ka, Luigi? Ida! Gitawa ko gaga sa tapalasang babay! Mao ba? Ay, busukan ako eh. Pre, napadagang pagkaon. Madam! Nagagawa sa mga si Miss Ayesha, no? Oh, nipiyansa gyud to. Wa ko nang ipadayon ni Sir Angelo ang bagihan niya. Naluoy ng tingali si Angelo. Ug kayo nakagawas naman itong babayhan, ha? Mag-expect na lang ta na magsamok-samok na sa do. Sa akong tanaw, di na siya taga-alog higayon ni Angelo nga magkasamok-samok pa. Luisa. Ayaw pagbuhay ko, Luisa. Unsa ba? Luisa! Unsa ba? Luisa! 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 Luwa rin siya. Saw mo na ko! Nakadungog pa to. Oh, murag tingog ka to ni Angelo nga misinggit. Oh my God! What happened? What happened? Uy, nga naman to, ha? Mo! Hala! Ginoo ko. Unsa may nahito mo? Nga naman na si Eloy. Dagan na ninyo. Dagan na si Eloy. Oh my God! Saan ba siya? Oh my God! Ginoo ko. Ay! Iloy! Iloy! Naluyan ako. Kamu na yan siya niya. Iloy, isa ka doon magkaday! Noy! Noy, pahinga ko na alsa niya. Noy, ako na! Sige. Sige, Luigi. Oh. Nga naman na. Unsa man na nahitabo? Ha? Ipaimutan na siya, Luigi. Usapan, makabaw ka ba ng mouth-to-mouth, Luigi? Oo. Kumao ko, Noy! Oh, okay. Sige dayon, Luigi. Kay nilagom na si Eloy. Ako na. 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 Ako
Ako ra, Luigi. Pero sir, luya pa man ka. Ako ra lagi. Sige sir, ikaw na sir. Eloy! Iloy, anak! Eloy! Anak! Iloy! Praise the Lord! Praise the Lord! Iloy, anak, salamat sa Diyos! Ma, Oh, Angelo! Anak, ano? Oh, Angelo! Angelo! Angelo, anak. Salamat na ulian ka na. ma, si Eloisa. Di, ara ko. Oh, siya. Oh. Ni Ami sa ospital. Oh, gidamo na mo din. Hikay luya kaayo mo. Oh. Pero salamat nga luwas ra mo. Labi na si Eloy. Mauni ang among kwarto. Pasensya na. Ni ata sa probinsya, nak. Mao na ni ang pinaka the best nga kwarto sa hospital din eh. Pero ayag ka bala ka. Pung pa sa doktor. Makagawas ka radayon. Pero si Eloy, kinahanglan pa ma-confine for observation. Ma, dado na to si Eloisa sa ospital sa syudad. Ha? Ayaw na. Okay ra ko. Dili mahimo. Mas komportable ko kung matanaw ka gyud dito. Ahain si Luigi. Ipaasikaso dayon ng atong pagbalhin sa syudad. Kamahal ka ining ospital, tay. Okay ra magudon ta tong ospital sa ato. Nak, mas kampante na karon ako pamati nga gibalhin ka din ni. Lahi ra gyud din ni, uy. Gwapo kayong ilang ikipo din ni. Dako og limpyo pagid kayo. Daghan kay silang gipuhat nga eksaminasyon nimo dito sa atong ospital sa probinsya. Mas daghan man ang pangutana kaysa eksaminasyon. Dinhi kay makinagi pasultihon unsay kahimtang sa pasyente. Hain day sila, tay. Tay? Tay? Kuyo ko na nila ni Mama og Luigi para magkapahuway ka. Ha? Asa man mi? I-check in lang ang mama ni Luigi sa hotel sa Atbang kay layo pa man tong bahay o uwas ito yung mga gamit dito. Ha? Muchik in Miss Mama ni mo? Hala no, ano'y paing baya. Lalain sa kamo kwarto, no? Feel sa ka, uy. Ay, maubitaw na kuyawan ko pagsulti ni Angelo. Bayanin mo na'y paing. Naghanap pa dyan ay yapon ka. Dali na. Uyugan na tamo sa inyong mga kwarto. Okay na, Luigi. Okay na, madam. Tana mo. Kumusta yung paminaw? Okay naman. Pwede na tingali kung magawas tayo. Magagad ta sa instruction sa doktor. Pasensya na, ha? Makagasto na hinuon kag dako ini. No. Ako ang angay mga igpasensya. Kuno pa ko magpadahas kong gibati. Dili na tumitabo. Ako isaad. Di na tumausap. Dili na gito mausap. Kung gusto ka makatunog langoy, i-enroll na lang tika sa swimming school. Dili na kinahanglan. Wa ko'y interes ka makatuon. Usaw man yung pag-survive sa dagat kung di ka makaton. Aw, mulikay na kog dagat. Bisag swimming pool, mulikay ko. Ay, good anak, good. Hindi na kaisog anak kung mulikay ka. Usahay, ang kaisog makita diha sa paglikay. Kuya, wag ko na itong pagkasulti, ha? Tinuod ang akong gisulti. Dili sa tanang higayon,
nga ang kaisog ipakita diya sa kanunay nga pagdastas. Kay usahay, sa kanunay nga pagdastas, madiskrasya pa hinuon. Pero dili sab ka mo uswag kung dili ka mo dasdas. Pero okay ra ta, ha? Unsay buot mo ipasabot? Bisan pa sa nitabo. Assist na to kung unsa na to nasugdan. Baka kun kaayo ko kun mo ingon kung okay ra ko. Oh, Bahin sa kondisyon sa akong lawas, okay ra ko. Pero sa akong pagkaako, dili ko okay. kay ngano? Tuod kinahagganti ka? Oh. Para nimo, akong naaboso ang iyong pagkababae sa akong gibuhat. Asa kay mas grabing sakit, no? Ang haggan ka nga wa damas imong bana o ang gisikaran sa akong asawa ang akong pagkalalaki? Unsa ka sa imong opinion? Wa ko mangaway, ha? Iskot lang ning ato. Eloisa? Naunsa man ka? May gipamati ka? Nituto ka magkugmahin ako, Eloisa. Hey. Eloy? Eloisa? Naunsa man siya. Nagtutok siya na ako pero murag blanco ang iyang pananaw. Eloisa? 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 Sir, magkuha lang ko vital signs. Nurse, nikaltag na siya kaingon ini. Di siya mutingog. Nagsigil na siya tutok na ko nga blanco ang pananaw. Ha? Karon lang ni sir? Karon lang yun, nurse. Ako i-inform si Doc, sir, ha? Wait lang. Eloy? Eloisa? Kituo ko. Usa rin itabo sa kuwanan. Ganong naingon man siya ini. Abi man ako umayo na to siya. Yung oxygen na mahinuon ni siya, oy. Ala, oy. Brain hypoxia? Unsa man na, oy? Usa ko na sa damage sa pagkalumos. Naibanan og oxygen ang utok. Giduo ko. Ala, oy, pero okay naman to siya, good. Naadi ingon anak. Ay, ambot lang, uy. Dili manggod ta mga doktor. Tuwa pa si Angelo. Gikontakto niya ang iyang amigong doktor. Mangayo siya og second opinion. Nga naman di ani Mare. Miligro niya ang kahimtang ni Eloy. Namiligro siya, Mare. Pre, mag-ampo ta. Atong hugto ng atong pag-ampo. Nga maulian lang unta dayon si Eloy. Pastilan, huwag yun ta magdahom ini. Abi na to, ugokin na gyud siya. Ganun hitabo man ni, oy, ala, oy. Imbis pa dong nauntag okay ang ilang relasyon. Nabot na may noon yung problema, ha? Diyos ko! Lord! Tabang! Dili sigurado ang mga doktor sa gidugayon ini. Depende na kuno sa kondisyon sa lawas sa pasyente. Pero doon naman gyud kay tambal, anak. Yes, ma. Doon na. O buhato nila ang tanan para makarecover si Eloisa. Pastilan. Maayo ra gyud ay nga imo siyang gidadin sa syudad. Mag-ampo ta, Angelo. Mag-ampo ta para sa daling kaayuhan ni Eloy. Mangayo ta og panabang sa Ginoo. Saan ka? Dili ba? Nga ang malipay ko ninahitabo niya. Wa na siya. Useless na. May panimuot. Pero, mura nagwa. Iko lang gamutan ako nga makaila. Sa laktod ka pagkasulti. Wa na ang ikatikas.
Pwede na ko siya pasaktan hangtod mo patay. Pero ganong nahasol ko. Ganong dili ko mahimtang. Ibalik na ko sa daplin, Angelo! Di ko ang iyong konsensya. Wa ko'y konsensya. Mamalik na ko sa daplin na ba? Wa ko maminaw niya. Tawad kay gi-enjoy na ko ang higayon. Ngawa siya kapilian. Gawa sa pagsalig na ko. Akong gi-enjoy ang moment nga nagkabyon ang imong bukton sa kuliog. Ug nagkakos siyang hawak nga akong mga bukton. Samtang nagduwa-duwa sa akong una-una. Kung may buhaton ba kung dautan niya, uwa. O sige! Buhata! Lumsi ko! Pero kini mo itiman iha. Kung mamatay gani ko, dili sa tika pakatulgon. Nahadlo ka ko siyang gibahat. Pero no, dili na mo'y nakahasol ako. Di na ko ikalimot. Dili na ko ikalimot nga nadutlan ko sa kong paghawak niya. Ang iyang mga ngapin. Humo kayo. Di mailhan nga pa'y nakapahimos ini. Pero dahil po pa niya. Dili mahimong mainutil siya. Kinahanglang maayos siya. Kinahanglang maulian siya. Hello? Babe? Di ako skondo karon. Ari dayon. Really, babe? Actually, naano ko tubangan sa pagtahan. Okay. Hi, babe. Marika. Ilaban niyo ba? Angelo, asa ba? Babe, namiss kita ko ni mo. Babe. Sabukan mo tuloy siya. Pagkangin. Yes, Angelo, yes. Angelo, I love you. Take me, Angelo. Take me. I love you. I love you. I love you, Luisa. Luisa? I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my. Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ka namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. Sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Cycles on a golden leash, we don't care. We are one caught up in your love affair, and we'll never be royal. If the one in our blood, the kind of blood. Ug mo to ka listeners ang part 3 sa Langit Kakilat ko nun niya. Kanang ugma tanan siguro pud ang kuan. Ang drama nga ay mapriso ko pero pwede ra sad karon. Shout out dahil balik ni Ma'am Juan. Ma'am Cecil Ruben, shout out mo. Salamat with Ma'am no sa imong pinaskuhan. Nya salamat sad ni Ma'am Life Journey no. Ma'am Giselle no, shout out no. Salamat kay sa inyong mga kuanjet. Mga tabang no, kamo joy hinungdan nga nakapadayon pa ko kay kuanjet nagtampuhan na gud mo. Maagang pinaskuhan. Salamat jud kayo ninyo Ma'am Life Journey ug Ma'am Giselle no. Kay naguba na baya to akong cellphone dyan. Nya nakapadayon tatong ulan ning pinaskuhan ni Ma'am Life Journey nga cellphone no. Salamat kayo Ma'am Life Journey no.
Nya pasensya sa mga ubang mga nag-comment no nga wala ko gid mabasa yung mga comment kay kuan lagi naguba naman tong usa ka cellphone no. Tingali ako tong i-vlog siguro ipakita na ko ninyo no nga kuan wa na gyud di na gid mo function bisag usaw no. Awa man po koy mahuno na ang content kadto na lang may akong i-content no. Cellphone nga naguba ba. Guba gid amo to sa idea to nga di naman mo charge. Shout out may kuan ni shout out may Roger Villegas no kalimot us ni agi bay. Shout out Roger Villegas. Ni Annalyn Samson, Annalyn Buatis, Maristel Humawan no. Shout out ni Mambil no. Pasensya kay Mambil sa mong request no na Meridian. Digi ko ka-upload na kay namay nag-una gud. Nya wa pud gi-delete ba. Gawas og manabla ko kanang asi pamala kanang manabla na pamalaay nga kanang vlog pamalaay nga content namin. Lisod man gud po kayo ron kay tulo ka buwan ang paaboton bago ka maka-reapply no. Muna nga lisod kayo og ipamahala ang ako ang channel ba og basta na lamang bitaw ko mo upload og nay ka pareha. Kay umaris content tulo ka buwan ang paaboton. Diya og dili ka ma-approve binig apply sa sunod buwan. Lain na pong tulo ka buwan kinalugay yan. Diyan saon naman na paglahutay no kung yan na tagtulo ka buwan paaboton niya di gid ma-approve no. Mangay ko pasensya no. Unya sa kuan shout out din ni kuan po ni Kongol Toledo Vlog ug ni Stayap no. Shout out ni Angie Binagracia, SPG Super Pop Girls, Charlene Pacana, Amorlina Alcalda, ni Marlon Suco no. Shout out po ni kuan Hector Talon, Juan Prince, Chuli Wong Stevie, Ronel Prasco. Pasensya mga kalisers kay banhagay kay Dapi Kersada. Tapi na si Kersada. Banhag sakyanan no? Ang may pabor sa poste mga kalisers ng landag ba. Unya shout out ni kuan ni Maureen in general o ni Marcan General no. Nya shout out po ni Noel Urbano o Vilmar J. Cañete o ni Noel Estopito no. Ni sa Pantas Vlog. Nakalimot ko sa uban mga kalisers ni Junel Intika always po na si Junel Intika no. Na mauna lang siguro to mga kalisunod no kay taas-taas na po akong intro no. Thank you so much for watching no. Og Merry Christmas atong tanan, gamay na lang di kulang no. Merry Christmas atong tanan. God bless og advance Merry Christmas.